will teach you Abitek. Ganag-ganag. Umuli ni Maria, natudok ubot na, amok agas na, bulong si Paria. Hi guys! Good morning! Kaririin ko lang. Welcome to my vlog! Prepare kaming apan di bantay. Yung rason ni, alas 5. Nagsapa pa lang. So nagsapa kami, tapang kami agburas di Paria. Hintay kita di kusina na niyo ako andag dyan. Di si Damis pag-gitar. Ay, madi. Hi guys! Kapan kami nagtagiban tayo. Naka-face mask kami na. Wow! Pang-protection. Karatan ni nakatang-tanga. Cu! Cu! Murod na ba amin nga ako mo. Sadag kami di bantay, men. Namag na kami, man. Say hi to our vlog. Hi guys, so ngayon umaakyat na kami. Tanya ni kuya ni. Ganag-ganag. So yun na guys, nandito na kami sa aming kapariyaan. Sarwanga agburas, iti pariya. So, step number 1, guguin nyo. Inot-inot. Gadgadin nyo. Ata ginaan. Kasi malaram din nyo. No, ide, kasla ukol ni kuya. Kasla ukol ni kuya. Kasla ukol ni tatay nyo. Muna pala ating nga buras ni. Ito nga, basta pala bunga na. Nagdadakal. Kabali mo aking ito natin. Umuli ni Maria, natudok ubot na, amok agas na, bulong si Paria. Mana sumurta mo gaminin na. Ha, balay! So guys, I will teach you to pick bitter gourd. You have to gud-gudan, tapos lakasan, ginatutol. So ito yung
Kaya dito mga naburas tayo. Kakabsat. Atin Dabal kayo pa nagdito niya. Support tayo dami-damang. Siguro na sinukin ukol dagitoy ukol ni kuya. Umuyo, tibiyag ti tagabanbantay. Nagrigat. Numadi ka gagagat, awang pagalan niya timakan. Tas laate niya, nagagot kami, so nga nagaduman timakami. Pariya tibigat, pariya taldaw, pariya man timalum ti sida amin. Na guys, ate pala tinaburas ni ka. Ate pala timon na pinagbuburas ni. Agbuburas na pala ijay na. Tumuno kay Aday. Ang alamat ng Ampalaya. Isang araw, sa isang malayong barangay ng Lona Oeste, may isang mayaman, maganda, sexy, pretty, cute, pero sobrang sama ng kanyang ugali. Lahat ng mga nagtratrabaho sa kanilang magandang palasyo ay kanyang minamaliit at pinapagalitan. Isang araw, natiyagi di katulong nga nakasabsadutan ang dapay nakadaldalos. Nati tugaw ni Papa. Nga nakangin na, ginatang ko pa di abro. Nakarugrugin, dapay linisa. Ate pe kabalyo, di na pa pinaktahan, out kutuan ni, bisina na. Gitu, orchids ko, nga nagmamayat, di na pa nga sibugan. Ate pe akrumi, di na pa nga ininawan, nya kayumit ka. Ate mamahalin nga water dispenser, di na pa linlinisan niya, kita niya na eh. Ate pe, purwal pa, di na pa nga iparkay. Ate pagitan ni Papa, Hay, napambanduga ka! Abay, sino ka baka nga gurang? Sino ka nakaunag dito yung balay ko? Siya ni Peragad Mother. Siri-siri? Nakita ko nagalas sa ugalim. Hana mama, dito yung piri-piri. Hamoy tratrata na siya at di katulong mo. Handa magdaldalos. Hindi ka nga magdalos nga raw. Ata kinaalala si ugalim. Ikang kati parusa. Parusa? Nagalas sa ugalim. Nagpait sa ugalim. So ikang kati parusa. Aguray ka sa birukak pa di magic wand ko. Ay, di magic wand ko. Sasali pinagbirok na tayo. Ay. Basoy, gaya. Maria! Ayan mon! Dati ni mami mon! Diba aga po ako nagkaliti, abot na magtakyan tayon. Mga taktakikan, nakaridi jilikudan. Maria, ayan mon, anak mon! Maria! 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 Maria, kulasang, agsidsida tinalsuman nga ulo ti pusa. Ayan mo ngayon, anak ko. Maria, ayan mo na ya, Maria, ayan mo na ya, 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Hi guys! Tanugong kaptuyang! Abi
Nagwapo. Oh, edakin crashes. Uy, uy. Nagpangit. Nagpangit. Amuyo, ni kuya. No, datigdamog nun niya grid na. Ni grid man, baraw. Baraw, niya grid mo. Grid. Hi guys, sa Tanalbas kami nagburas na natin niya aming ginaburas. Hintayo, nagburas ti Paria. Nga mago kayat iti magmag na. Kahit kulat tati aglugan, uri rakrakadura ti lugan. Hintayo tata. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもど Hi guys! At napaawid kami, nakaburas kami ti Basik nga Parian. Muno na pa tatay, hindi na kami pa inawis nga naglugan. Saan nyo ti dalam mini naglubungom simento. Yun guys, na udi daam, anong kuta, nagbuntog na, magna siya, nagpagkristo, magna. Ito yung mga dalan, ito ti papanti. Ay, aji gaya mga bantay ti. Ijente, ani-ani, nalipatan ko sa lanalagit. Ani-ani, aji nga bantay. Ito nga banda pa pag naanda ating imang. Di, nakalugam ni tata. Ayun na nga guys, malapit na tayo sa sasakyan natin. Kumuno, di gusto pa di karasakas. Di gusto pa kumana. So ayan, uwi na po tayo. Kami, kaya minta niya ni nagawid kami. Kanya ni kuya ni katlapimpiman di likod. Ni kuya kampay nagkaw-kaw. Nagkaw ni adi ko di ba nagkaw-kaw. Welcome to my YouTube channel! Dati kami balayon, agwawa siya, agdigdigo sa kontas, wawa siya nga mo di motor, man. Kaya na tayo. Nagdagsin ka ako lobon. Hi guys! It's raining! Nalpasa nga nagdigo sa naginanak pa sa mga mag-aante. Buok ko, nabanuga kami nga nagdigos. Na nagwashing yung motor me. So ayun, nailako mi pa di nga buras mi nga pari nga basitan. Mga tibayan nga, ang sinta tayo. Nakaburas kami ti 34 kilosan. Tapos nakumite 150. Hanggang so adi may sa kilo nga pariya ka 26. 34 kilos tas ti bayad na ti may sa kilo ka 26. Bala kayo mo tagkwintan. Comment down below kung ano yung natutunan nyo sa istorya ni Maria Kulasa nga mangman ti inalsuman nga ulo ti pusa. Alaman